Hi guys, Rizal here. Welcome back to my channel. Yes, I know the title says, or right there, the title says Bisaya Get Ready With Me kasi magbibisaya ako. The intro, I need to explain, so hindi muna ako magbibisaya para maintindihan ng lahat. Later on, kapag simula na akong mag-makeup and churva, magbibisaya na ako. So mga viewers ko na hindi nakakaintindi ng Bisaya, pasensya na. I'm not taking you guys for granted. I hope you know that because this is the very first Bisaya video na gagawin ko. Kung hindi nyo man ito maintindihan, I'm so sorry, but do not worry. I upload videos every single day and most of them are Tagalog, English, Taglish. So kung hindi man para sa inyo tong video na to, I will have another video up tomorrow na maiintindihan nyo. That would be in Taglish. It's actually a vlog tomorrow. Pero yeah, this video is going to be Bisaya. Para to sa mga Bisaya viewers ko because some of you guys requested for me to do Bisaya video and I have been speaking like a word or two or a few words on my vlogs in Bisaya and you guys comment on my video that you understand and it makes me feel good na meron din namang mga Bisaya out there na nanonood sa akin. So I'm really thankful. Pero yeah, without further ado, I will go ahead and start. You will see my face with no makeup on and then I will be speaking in Bisaya. Sige, magsugod na ta! Tanaw akong now. Diba? Hinani akong naon kung wala ko'y makeup. Kung nana ko'y makeup, okay na siya gamay kung na ko'y makeup. Pero kung may makeup, diba? Na ay Mr. Pimple dira, mga uwat-uwat dira. Taghan ka ay mga... Nako'y gustong gamiton nga foundation pero wala dire ko ang sarako. Kani! So, gamiton ako ang Revlon Color Stay nga foundation. Ang akong unang nga Get Ready With Me video, wadyo na ako gipakita ang mga products na akong gigamit kay murag nag-rant. Kasi, dili ito siya rant. Pero murag basta, nangaway. Wala ko nangaway. Namkin nag-ingong na nangaway lagi ka. Wala ko nangaway. Murag na siya joke-joke. Murag good siya good. Naitinood gamay. Di tama makak. Pero... lingaw-lingaw rin dito nga video. Pero sa katong nga video, wala dyan ako gisulti kung sa akong gigamit. So, karon isulti na ako kung sa akong gigamit. Kaya daghang mga tana ko, unsa na te, unsa na yung gigamit te. Daghang ko mga viewers nga mga bata ay. Kasi sila ati-ati na ako. Okay naman sad, kay ati man dyan ko. Tiguwag na ako. Lais kayo magreklamo ka, sa ati yung ka. Muna akong gamiton, as ang shade ani. Hinatag niya sa akong amiga gahapon. Ang shade niya kay medium beige, 240. Ana siya, di kayo match niya ang kaninga shade, kay murag pinkish daw. So, tanaw na to. Yung ana yung shade. Brush lang akong gamiton kaya akong beauty blender wala na rin. Charot. Wala akong beauty blender. Murasag na yung beauty blender. Na ako yung beauty blender pero piki. Okay. Bitaw. Murad yung may pagka-pink yun yung color. Gisip-on yun ko ay si Dan. Grabe. Gilantan ng maayo. Wala ganin yung trabaho karon kay grabe kay kainit. Nya, naligo. Sige lang ligo. Siya rin gihilantan nga kadalihok ligo. Sorry sa mga nangaon dara, pero nisuka siya maayo niya. Gabi na kay to ha, mga hapit na to, mga 12 sa gabi naligo. Hala, pink yun siya Pila na nakaadlaw yung hilan mo to ayo yung but na lang sa una na ako siya. Feeling na ako taas kay nga video kay tabian man kay ko ay muram ko buong. Katong nag-eskwela pa ko elementary, most talkative. Nakasuway mo anang ko sa eskwelahan, ilista imo pangalan kung tabian kay ka. Pero ko nas lista kay tabian. Pag gamay lang bayhana, pero tabian kay Nen. Unsa na? Ako kasabot sa foundation. Siguro gamay ra akong nabutang. Wala kayo siya ni cover, Nakita gihapon akong pimple, tapos akong mga scars nakita sa gihapon. Magbutang lang akong BB cream kay murag ang foundation, murag walay ra siya. Gamito na ako ang Eye White BB Holic Everyday BB Cream. Kani, grabe ka barato. Murag ang ingani kadak naapa na rin presyo, 24.50, 24.50. Sakto ba? Oo, sakto lagi. 24.50. Nami tindahan. Na mga tao nga kumupalit. Magkuhan sila sa 60 city, mga ingana. Sa una, di ko kasabot ang mga ingana. 70, 80. Unsa man na, uy, naglibog ko sa una. So, kung na mo palit, niya, Bisaya kayo, ma! Unsa man na 70? Uy, naunsa na biya na. Uy, kabaw, ana. Pero karon kabaw na ko. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, diba? Bongga. Kani nga baby cream, ganahan kay ko ani nga baby cream. Wala ko kabaw ko unsa ni mga resulta ani nga ako maning gipatong sa foundation. Kung makalimtan ako sulti ko unsa akong gigamit, ilista na lang ako sa description box. Dayon, mag-concealer na dayon ko. Asa na akong concealer? Wala na sad, sige lang kawala. Mao jud ni permi na akong gigamit. Maybelline Pure Concealer Mineral. Ang shade nako 02. So dira na ko ibutang mga concealer dire sa ubos akong mata, dire tapos dire sa bridge sa akong ilong, nya dire
diri dapit. Tapos i-blend na dayon ako siya. Asa na akong pang-blend. I-blend ako siya gamit kani nga brush. Murag weird kay nga brush, no? So i-blend na nimo siya. Ganahan ko ani nga brush pang blend sa foundation kay murag precise kaayo niya, super murag naghuot yung mga bristles dira. Usa mo na naghuot, oy, dense ba, dense. Naghuot sila dira. Iniguman ana, mag-apply na dayon ko og powder or pulbos. Pulbos nga dili karang pulbos nga Johnson sa ingani nga pulbos, oh. Into it, kani siya, oil control and oil free. Ganahan kay ko ani nga kuan. Asa naman to akong beauty blender? Uy, dugay na kay nina ko yan, daghan pa kay sud, oh. So mo gamit ko og beauty blender nga uga. Kung bason ko siya mo expand siya, mo dako siya, pero kung di siya basa, ingana siya. Porting kagamay. Maong uga akong gigamit kay akong i-bake ang powder. Mag-apply ko powder dira sa akong under eyes. Tapos pasagdan ra sa na ako siya, di sa na ako siya i-blend. Unya na ako siya i-blend. Iniguman ako og kanang sa may tawag anang fill, oy. Basta iguman akong drawing sa akong eyebrows. English, magyapon ng drawing, oy. Dili kong fill kay drawing ko. Sige. Sa akong kilay, akong gamit kani. Available sa ni siya sa Philippines. Actually, Philippines product ni siya. Detail Make Brow. Wako kabaw kung unsay shade. Naamang good ni siya shade. Kay murag duha ni siya. Ingon sila na adaw 01, 02. Pero wako kabaw kung unsa ako kay wala lagi sulat, tera. Saon na nato kabaw, ana. And kani akong gamiton nga shade, oh. Feeling na ako daghan kong Bisaya nga viewers. Daghan man kong mag-comment og Bisaya. Naanay mga nag-comment nga taga Davao kuno sila, naay mga taga Cebu, tapos Cagayan. Cagayan, Bisaya ba Cagayan? Kay bawa ako ko ninyo kung taga-asa mo sa mga nakasabot. Kay para makabawasan ko ba kung taga-asa ako mga viewers. Indot sa ni nga video kay gimingaw na sa ko mag-Bisaya. Diri man go, di ba, mag-vlog ko kada adlaw jud. Sus, mag-Tagalog man ko kung mag-vlog ko kay unsaon na lang di makasabot ang uban. Basin manghawa na sila, mag-unsubscribe na sila kung di sila kasabot na ako. So mag-Tagalog jud ko diri kada adlaw. Tapos ang ako sa mga friends diri, char mga friends, mura sa daghang friends. Mga Tagalog sad sila. So kung naman gani ko Filipino nga ma-meet dere, mag-Tagalog gihapon ko kay Tagalog lagi sila. Ingo na gani ko nga Tagalog sila. So panagsara kay ko mag-Bisaya. Mag-Bisaya ra ko kung mag-istorya ako sa akong pamilya dara sa Cebu. Ya panagsara kay mi nga magstorya jud, tawag jud. Usually ko anra text ingana. Mag-apply na ko og lain na pud nga powder. Ang akong gamit sa all over my face, unsa Bisaya sa all over my face? Tibuok now, diba? Kani mineralized matte skin finish. Akong gamit nga brush kaning dako kay nga brush, dako kay ningnaw brush siya. So while ako ni siyang gibutang sa akong tibuok now, i-blend na sa nako ang katong nasa akong under eyes para okay na natanan. Hindot kay na. Ay! Sana. Mag-apply ko kuan bi eyeshadow bi. Unsay Bisaya sa eyeshadow? Oh, kinsay nakabaw sa Bisaya sa eyeshadow? Wala mo kabaw. Wala mo ko kabaw. Gamiton ako ang ColourPop eyeshadow. Kuan siya, Super Shock Shadow. Ang shade niya kay Birthday Boy. Wala sa ko'y primer, nakalimutan na sa dako. Oy, Lili, joke. Naadiri akong primer. Asa na to? Kung makita na ko, swerte. Kung di makita way swerte. Asa na? Primer. Unsay Bisaya sa primer? Na unsa na taan ni? Di ta ka ba mo Bisaya? Hala, wala jud primer. Ay, dara. Kani akong primer, dugay na kay ni nako. Gikan pa ni sa ELF. Brato ra kay ni siya. Siguro mga 109. Blend ra nimo siya, te. Tapos ibutang na nako katong eyeshadow. Ay. Siya mga ingon na ha. Glitters ha. Di nyo makitaan kay layo kay mo. Ay, glitters jud siya. Bongga. Ambot na lang anak kong matap. Sagdan na nato. Oy, mga reklamo ha. Ang akong ubang makeup na dito sa kwarto, anak ko gidala diri kay wa man ko magdahom nga mag-eyeshadow dai ko. Karon mag-eyeshadow ko, ya di na kompleto ing ana na lang, bahala na lang na Ako na ning i-curl akong sa man ipilok. Mo ni akong pirmi gamiton nga mascara, Pumped Up Colossal Mascara. Gihatag sa ni Kati na ko buutan kay Scotty simpang hatag. Dato ka tambayan na si pangatag na. Diba nindot ko ayo o taas na dayon kita naon akong pilok tan-aon. Dire muragwa ko pilok dere o diba na ko'y pilok gamay, tagas na nagas na. Pikas na sad. Nagkampat naman ang imong kuan. Ay, kampat na kay na imong mascara inday gyud sana man nimo. Tabian go kay kagod dapat kung mag-apply ang mascara, di ka magsigtabi kay makampat. Murag kag nag-colors drawing book good. Kung na kay tapad nga porting tabian na. Ikaw seryoso kay kag colors imong drawing book, sigtabi-tabi, makampat imong gikoloran. Ngano na ako mata. O, diba? Ingana akong eyeshadow. Wag hapon ko kabawon sa Bisaya sa eyeshadow. Hindi ko kabawon sa Tagalog sa eyeshadow. Bisaya na ba? Mag-apply na ko blush. Kay
wala man naman ako mata. So, mag-blush na ako. Ang gamitan ako nga blush, BYS Contour Trio. Gamitan ako kani. Dugay na sa din ako nagamit, oy. Ganahan kay ko ani mo. Bitong gidala niya na ako dari kay ganahan kay ko ani niya. Ganahan ko kay nipis ra kayo. Tanawa good na. Unsa na ka nipis. So, tani mo si mong bag. Wala na siya. Katungod sa kagamay niya. Yan, indot na dyan kayo siya color. O, diba? Napa siya highlight dira. Pero ambot lang kung color ba niyang highlight. Kay murag, wala ni kwenta yung highlight dira. Eh. Wala dyan kwenta. Diba? Sus, murarag powder nga. Why kwenta yung highlight? Nangaway mo ko sa BYS. Uy, makaway kwenta. Sad ko na. Oras ko kinsa. Akong gamito nga highlight kani. Kay grabe ni kanindot nga highlight. Becca nga highlighter. Champagne Pop. Katong partner Jaclyn Hill. Butang na mo siya dira sa dire good. Sa may tawag ana dira. Basta dira. Butang na nimo imong highlight dira para maswawa ng mga tao. Itanaw na si imong naong. Huwa, sa naman imong naong ti. Ngano naman na imong naong. Portin man kahayag. Ano mura man imong agtang. Hayag kay kog agtang. Dako kay kog agtang sa. Nga naman jud na sa mga bright. Muras kog bright. Bright day ko. Di mo ko bright. Isa imong bright ko kung mama. Ino ko mama bright ko. O, diba? Mo na yung nga highlight. Nga na, ang sakto nga highlight. Di para itong BYS. Naway kwenta yung highlight. Pabutang-butang og highlighter sa ilang kit niya. O, di mo highlight. Okay, guman ana, mag-lips na ko. Okay, unsa pa man day lain, no? Na may lain, di mag-lips na. Ganahan kay kong mga lip liner. Kani ang gamiton nga lip liner. Nindot kay ni siya, guys. Colourpop Lippy Pencil. Ang iyang shade kay Dopey. Ako mga lip liner, gigamit sa nako siya as lipstick. Kay, wala lang, gusto lang ako. Pwede raman na. O, may nag-ingon nga din na pwede. Kasi ingon nga din na pwede. Sa tanan siguro nga lip liner ako nagamit mo niya akong pinaka-paborito. Available man siya sa Pilipinas. Ang akong mata, sidlak-sidlak gyud akong mata, tanawa. Unsa na. Available ni siya sa Pilipinas. Wala ko kabaw asa. Tiwason sa nina ko ha kay marag di ni maayo masigog storyada niya magputang og lip liner murag makampat na sa kuan ni. O tanawa ni look yung color. Perfecto kay siya perfecto. Di na ko siya tangog lipstick kay ganahan kay kuan yung color tapos matte sad kaayo siya matte baka nang YC now? Sakto, diba? YC now. Basta, matte. Di siya shimmery. O siya sidlak. O, ingana na siya. O, diba? Nice kaayo. Ikumpara akong naong ganina nga way makeup o karon. Ingana na siya. Bisag simple ra imong makeup. Nagihapoy dako kay kalahian. Sa katuwa pa kay makeup. Kay ganina, tanawa akong naong, diba? Bati ikaw na. Karon, arang-arangan akong naong. Pwede na ko igawa sa balay. Mauna na akong makeup. Unsay disaya sa makeup? Wa akong kabaw. Kabaw mo? Comment below kung kabaw mo. Akong lula siguro basing kabaw siya. Unsay Bisaya na. Pero ambot lang. Hindi ko kabaw sa akong pag-outro. Nga Bisaya. Kaya akong outro usually is like, please do like this video. Please subscribe if you're not yet already. Unsa oras ako pag Bisaya? Ganahan mo ani nga video? I-like niyo ang video. Unsay Bisaya sa like? Ganahan. Iganahan niyo ang video. Listen na sa nini magbisaya. Uy, sana. Mayon ta nalingaw mo. Bisag gamay lang. Kung nalingaw mo, please like the video. Dili ko magbisaya every video ha. So, kani nga video, karon ra ni. Kay kung magbisaya, kung saon na lang ako mga Tagalog ng mga viewers. Desad sila kasabot na ako. Maluoy sad ta. Kamo mga Bisaya, kasabot man mong Tagalog. So, sabton lang sad nato nga most of my videos magbisaya, di ko magbisaya, magtagalog ko or taglish. Bisaya ako diri, di sila kasabot. Biyaan niya ako nila, mag-unsubscribe niya sila. Diba? Luoy, sad ko. Ako na sa luoy. Luoy yan, nagnaon ako eh. Pero mauna to akong video, mayon ta, nag-enjoy mo. Wako ka ba sa pag-outro? So yeah, we'll see you guys on my next video. Ugma na ako'y bagong video, kada adlaw na ako'y video nga bago. So kung mo subscribe mo sa akong channel, makita ninyo ako mga bagong videos kada adlaw dyan sa inyong newsfeed. So please subscribe. Mauna to akong video. Unsay Bisaya sa Bigod. Unsay Bisaya sa Bigod? I don't know. Pirmi mo guna ko isulti sa akong video sa outro. Do not forget Bigod. Ay mo kalimot. Pagpakabutan mo. Da. Bye!